Gipasalig sa labaw sa Mandawi City Treasurer's Office nga aduna nay mga laka nga gihimo aron masumpo ang binuang sa opisina. Hinumduman, moabot na sa tulo ka mga empleyado sa opisina ang nadismiss karong bag-o. Una niini, cash clerk nga giingong nakadispalko og 3.3 million pesos. Samtang duha ka mga empleyado sa Banggitangtang dayon human nakuhaan sa CCTV nga mibulsa sa ilang koleksyon. Matud ni Claire Cabalda, acting city treasurer, nga adunay mga investigasyon nga gihimo karon og audit usab. Adunay refresher usab nga gihimo sa mga empleyado. What happened Okay. is nag-initiate ni ka ng improvement. Of course, no, niya gi-reorient ang mga cashiers and even kanang mga ilahang sub-collectors. And then also, na ongoing nga audit ang IASO. So, Okay. systems audit, cash audit, management audit, and process audit.